Ako sa una, sekretary naman ko sa agrikultura, mao nga ang akong kasing-kasing nagpabilin sa agriculture ug sa atong mga mag-uuma ug mananagat. So maningkamot ko sa karong panahona na ako natagaan ninyo po ng dakong garbo ug kahigayunan na mahimong gobernador sa Bohol. We don't have enough time. Every day nga nilabay is one day wasted already. So ang gusto na ako na samtang kitagaan ko ninyo kahigayunan na magserbisyo ninyo, isip amahan sa lalawigan, kinahanglan, after 2 more years at least, na naman tayo maibilin ng mga maayong mga proyekto. So we talk about food, we talk about COVID-19, but we cannot discuss food kung di ta maghisgod sa tubig. Mao nga, ang tanang lungsod sa Bohol, kitagaan na ako ng 1 million each para sa tubig. Ang Sagbayan, ingon ni Mayor, andam na siya, nagawaton ang iyang cheque. Anytime, Mayor, we will prepare the check for you. Ug bisan pa ang tanang kabaranggayan diri, nag-set aside ako ng 100,000 Mayor para sa tubig. So, dugang pa sa 1 million nimo, 100,000 para sa kada barangay, pero kung pwede, ang taga nato na pagtagad tubig. Tungod kay kung why tubig, why agrikultura. Kung why agrikultura, why pagkaon. Ang Sagbayan sa umaabot nga panahon, dili ra himuon natong sentro sa agrikultura, pero sa agritourism. Ang agritourism, ang atong agrikultura, ang atong livestock, himuon na natong turismo po. Sa umaabot nga panahon. Na naman tayo panahon. Tungod kay sa akong tanaw sa problemang COVID, di pa mo balik ang turismo sa Bohol for another 1 to 2 years. Mawa natay panahon na. Tarungon nato, ayuhon nato ang mga programa nato. Mawa gustong-gusto na ako na di makusig ang panahon nako ninyo. Sa dakong kalipay na ako, dakong garbo ko nga mo atubang ninyong tanan. Dakong pag-ubos ko atubang ninyong tanan.